Ang Ginoo mao gyud naghimo sa tanang butang. Uyon mo o supak? Way butang dinhi sa kalibutan, makita og dili makita sa atong naked eyes, nga binuhat og tao. Ang Ginoo mo'y nagbuhat sa tanan. Mao na diri sa atong unang pagbasa, gipahinumduman ta ni San Pedro nga mapuno unta kamo sa grasya ug pakigdait pinaagi sa inyong kahibalo sa Dios ug sa atong Ginoong Hesus. Kahibalo. Importante kayo nga mahibalo ta ani, kanang knowledge ba? Kay kani man gud atong knowledge, mao man ni ang kasagaran gyud nga mo move us into actions. Nya kung unsay atong nahibal-an, mao ra sad na atong kasagaran sundon og buhat. Ug wa ta kahibaw ana, adi gid ta mubuhat. Nya kay og mahibaw ta nga ang Ginoo, ang Dios, maoy nagbuhat sa tanan og nagbuot sa tanan og tuburan sa tanan, unsa may atong buhaton? Gilingay mong tupad. Ingna mangangkon pa ka? Ingna mangangkon pa ka? Wa man diay tay ato ug moangkon ta nang maong kahibalo ba, kay mao man gyud kamatuoran. Bisag imo gani nang check upon kana lang imong kilay, di man jud kay gabuhat ana, ikaw lay naguba usahay. Di ba? Original, ikay naghimo. Wow eh. Kaning mga tanom, kanang tubig, wa na man kitay tubig hapit karon. Kanang hangin, adlaw, yuta, kitay naghimo ana. Wa inangkunay anang yuta, inangkunay anang tanom. Nya karon nga nag-init og maayo, nangamatay ang tanom, wa na gyud ni angkon. Wa na ni angkon eh. Pero inig uwan og maayo, mamunga na sad ang imong mga bayabas, imong lubi, imong mangga, tuan na sad, pangangko na sad. Unyag mamatay na hapit, wa gyud mahimo. Di ba? Kaning atong lawas, wa atakihon lang tag kausa, makanser ka, tuan na kas ICU, wa jud kay laing mapangita, asa mang pari kay magpahilog ko. Wa na gyud mo angkon. So, sige, ikaduhang lingi sa imong tupad, ingna di na gyud tika angkonon. Ingna di na tika angkonon sugod karon. Ana. Unsaon man nato atong dawaton nga kini siya hinimos Ginoo? Nya unsa may gustos Ginoo nga atong buhaton ngadto sa iyang mga hinimo? Matud pas pasumbingay, mangayo siyag bahin, mangayog bahin. Usa na ni ana kini mga slots nato. Kanang imong kwarta dili na imo, kay ang imong gigamit ana nga kusog pagpangita ang hinatag sa Ginoo. Grasya na sa Ginoo, kinahanglang mahibaw ka ana. Nya bahini ang Ginoo. Muna mangayo ko ninyo og slot, ginagmay ra gyud kaayo. Gilingay mong tupad, ingna magsige gid tag palit og slot ana. Bahin ba? Bahin. Oh, mubahin ta. Pila ra gud ng 500 pesos SBF dag. Bisag kada pa na semana inyong himuon. Ana, kamong mga arang-arang pagkabutang. Bisan pagkada adlaw gani. Daghan man nato nga makahimo ana bisag kada adlaw tag 500. Na man gani mo budget og kada adlaw tag 3,000, tag 10,000 kada gid adlaw. Kuhaan lang na nimo gamay kanang imong sugal dito sa kasino, kanang imong sugal diha sa manok, kanang imong pagsigig shopping, ana, kuhaan lang na nimo 500, di gid mahimo. Kanang sige nimong sugal anang online sabong, kanang mga unsa pa na diha, swertres, lotto, kada adlaw man gyud ka ana, kuhaan lang na nimo gamay, nimong ibahin nga ris Ginoo. Kanindot ana nga huna-hunaan. Mao na siya. Unya kung dili ta mobahin, sigihan kita kulit kay ning Ginoo, sigihan kita padaan niya og mga okasyon nga pabahinon gyud ta. Nga hangtod maglagot ta. Kana bitang dunay magsig pangayo nato. Maglagot man ta usahay, no? Ako bitaw dinhi nay magsig pangayo diya. Mura biyag maglagot ko gamay, pero mahinomdom dayon ko nga di diay ni ako. Kining ilang gihangyo ba, dili gid ni ako. Ah, moingon dayon ko, tagai nga kay sus, og dili pa lang na sinugo ni Jesus ay kalami ang patio na na. Pero sinugo man ni Jesus, sige, sige, makatawa-katawa, ibaw ko tagon nga mga nangilad na lang ito, pero unsaon man, sinugo man ning Jesus, di gyud sila makalakaw nga empty-handed. Mubahin gid ta. Ana. Nya og mubahin ta, makadawat pa tag mas daghan kay matod pa diri sa atong ebanghelyo, ilisan mong tanan kamong mga buangon nga di mo bahin, pamatyon mo, ilisan mo og kadtong kamaong muhatag og bahin. Nya kay kamao namang muhatag og bahin, di na to ilisan, di na sa to patyon, sigihan ra gid tog hatag sa Ginoo og grasya. Pero gakinahanglan gitag kahibalo. Mao na niingon diri sa atong unang pagbasa, may kay pagka order ni San Pedro, ingon ni siya, idugang sa inyong pagtuo. Ah, pulos man ta nituo nga naay Ginoo. Wa na nay problema. Pero idugang sa inyong pagtuo ang kahibalo. Nya unsa man ang kahibalo ha? Magsugod na siya sa maayong pamatasan. Good manners. Karon daghan na kaayog bad manners nga mga tao, bisan mga estudyante. Kana lang naa ganing musakay og jeep niya or asa nga sakyanan, kaning mga senior citizen, kung anon man ginano kana ganing mao nay palingkuron. Karon, bahala ka diya, ngitag imo lingkuranan, barog ka diya. Wa nay kuan, wa nay good manners. Unsa to'y tawag ana? Good manners and right conduct. Sa una, magkuyog ng babae og lalaki. Ang laki man ginay anas danger side sa karsada. Ang babae aris daplin. Karon ang babae na inaas danger side. Wa nay kuan nay, wa nay manners diha. Kana lang magsulob ang mga gision, good manners and right conduct pa kana. Are you conducting yourself rightly? Nagsulob na ka ng gision, kanang mga mansahon, tuyoon gyud hugaw-hugaw, tuyoon gyud gisi, nya mo isulob sa mga kunuhay, mga magpa-center of attraction, right manner pa kana, right conduct pa kana. No? Niya mo kung tutukan. Nya gikan kuno sa maayong pamatasan, mugawas ang kahibalo. Kibaw na kang mo aksyon. Nya gikan ining maong kahibalo, mao ang pagpugong sa kaugalingon. Di lang ko ni buhaton kay masuko ang Ginoo. Kibaw man tang naay Ginoo. Imbis buhaton unta ng pagtinukhangay bisag wa pay kasal sa mga manag-uyab, ay di ta ni buhaton kay supak nis Ginoo. Kibaw ko ana. Nya gikan ani kunong pagpugong sa kaugalingon ang pagkamainantuson. Nya sakit man, ganahan man kong mo hikap nimo, ganahan man kong mulayog-layog nimo, mukuot-kuot nimo, antuson lang sa ni nato, ighuman na lang nig kasal. Oh, di ba? Sample lang na ba? Ang pari sad, ganahan man ta kong musod ani sa akong bulsas kolekta, antusa lang na, pader, kana lang stipend ang kolekta, ibalik lang na simbahan aron mo nindot ang inyong simbahan. Ara good. Antusa lang. Antusa lang na og hatag anang inyong mga silingan sa or parokyano nga naglisod kaayo. May man kadya, pader, kay makairag-irag man ka nang imong nindot kay kwarto, air condition, inom-inom pagyog beer, tanaw-tanaw anang dagko kay TV, nya kanta-kanta anang videoke, pero naa mo'y silingan nga gikas buntag hantod sa gabi gahigda las yuta, unya wa pagi klarong atop, wa pay klarong bungbong. Oh, di ba? Sa mo diyang nangatog na mo. Unya kining pagkamainantuson ko no, anha di mo sulod ang pagka-Diyos non. So kana ding Diyos non nga tao, kanang tawag ko na to bag tao nga Diyos non, di gina mahitabo og di na ka muantos mo na kaning mga martyrs. Diyos non gina sila. Kay ila man jud gipakita nga ang ilang dugo. ilang gipabanaw ang ilang lawas, ilang gipapatay. Diyosnon gina. Pero kanang magsige dinhi og lektor, magsigig misa, magsigig kanta dinhi sa misa, wa na siguro eh. Wa ginay siguro kanang magsigig sulob anang mga uniform, bisag unsa lang uniform sa ilang organisasyon, kada adlaw gailis og uniform kay kalain-lain ang debosyon. Oh, wa gyapon na siguro. Kana magsigig rosaryo, hapitan ng rosaryo himuon tibok adlaw, wa pagyapon na siguro, di na Diyosnon basta dili mainantuson. Gilingay mong tupad. Ingna mo, "Antos ka para nako." Ingna ka mo, "Antos ka." Ah. Magyaw-yaw oy, magyaw-yaw. Unya dayon gikan aning pagka-Diyosnon, anha diha ang inigsuong pagmahal. Kana bang mura na tag igsuon kitang tanan? Kung Diyosnon ta, mag-inantusay, mura na tag managsuon. Di na ta maggubat, di na ta magsigig linibakay, di na magsigig contest ani mga political agenda. Kamao na tang muhuna-huna sa usag-usa. Nya dayon aning pag-inigsuonay nga pagmahal, diha kuno ang gugma. That is love. So, inigingon din Kristo, "Love one another," magsugod din na sa maayong pamatasan. Kana din nahigugma, maayo sa nagbatasan. Numdum ko sa una katong mature na ko nga nanguyab, college na ko, ako ginang gibutang sa kong nahuna. Makauyab gani ko, ako yung bisitahon ngadto sa balay kay pangminyo ay naman to. Moadto jud ko sa balay haron makit-an ang akong batasan sa iyang ginikanan. Kasagaran nakauyon man sad. Diha pag ito ningon, "Adto ka sa amo, ingon ra ba na ako mga igsoon, kulatahon gyud ka." Nako, magpakulata para nimo. Naigabot na ko dito, wa man ko kulataha, gipangga manoon ko. Nga naman, basta makita nimong maig batasan. Karon daghan man kay way batasan, di na mutagad sa ginikanan, adto ra gyud mutagad sa iyang uyab. Sila ra gyud magsigig tupad-tupad dito, siging hapyod-hapyod, higda-higda anang paa, ana, lugit-lugit anang mga buling-buling dinis naong kay yung pagtamparoso. Unya inig human, inig kaminyo, buwag dayon, divorce dayon, buwag dayon, mga buangon. Di ba? Na. Way mga batasan, di na kamaong mananghid, di na kamaong mupaila-ila sa ilang mga uyab, tagil makabuk uyab ros mga batanon, di na ipailas ginikanan, itago ra gyud ang tanan. Hangto na lang inig kaminyo, manguyab lang gyapon, itago, mga way batasan. No? Amo na ang pagkamaayog batasan, maunay mohatag natog maayong relasyon sa Ginoo og tinuod nga kabulahanan. Unya kining maayong pamatasan, kining gugma, kining atong kahibalos Ginoo, ato gining pakamatyan. Kining atong paghatag og share sa simbahan sama ani mga slots, ato unta ning pakamatyan. Pasabot, hatagan natong pag-antos hangtod matuman ang atong mga gipangandoy. Nautan ni komedya ko gahapon sa kong misa, "Gusto ba mong ipa-aircon nato ning atong simbahan? Gusto mo, dili?" Kani bang ato bang simbahan ba ipa-aircon nato? O, gusto mo, dili? Nya andam na mong muantos. Oh. Sige, ato ning ipa-analyze din ni atong tanawon og pilay magasto ani. Antosan natog palit og slot para mahayahay tantanan, di na ta sige ana, sige ana. Naluoy jud ko gahapon, ni trip up ang atong breaker nya napawong ning atong ceiling fan. Pastas mga tao lagi, wa kaabot og 5 minutos eh. Basta tan-aw nako sa mga kamot ba anak tanan murag yung kanang gahimog barbecue bitaw. Nako, la luuya day ani nila, no? Kanang og mawa ang hangin, kadiyot kay tanan ba, perti yung inita. Amo na nakaingon ko, ipa-aircon ni nato kay haron bugnaw, aron mo kalit og trip off, di man day na mawa ang bugnaw. Di ba ana? Wa man mo'y klaro. Ah, sige, ato lang sang hangyoon yang ato mga online parishioners nga mutabang nato. Ato pa nang pamalandungan. Ako pa sa nang ikonsulta sa atong pastoral council, sa atong finance council, mamalandong sad mi ana, di sa na basta-basta eh. Ato nang kuan.